Wajud ko na kahuman sa akong eskwela tungod sa akong problema. Pero sa iyo, Andam jud kay nako. lahap gihapon kay tikahan ko karon. Ay, sumisubog ka. Nya sama. Labi sa kay kahantod karon. Salamat. Ay. Lord, salamat kayo Lord ha. Ngihimo ko nimong instrumento Lord nga makatabang sa mga tao. Salamat po kay Lord kay guwapa kay ko Lord ba. Sana all. Kita Lord ka lang. Luya sa akong mga pasyente Lord ay mapobre kay Lord ba. Nang di na ko sila pangayuan ug ban bayad Lord kay need kay sila tabang Lord yung mahal ba kay tambal Lord. Nang salamat kay Lord ha kay imo jud og himong maayo kang tao Lord. Sana all. Maskin nagibiyaan ko sa akong ex Lord. Hay. Asa mo ka diha? Sumni sa impat magbuto. Tanaw ko ni doktor ba? Awa. Gwapa kaayo niya. Puti ko yung pagkaputan na. Oh, bitaw. Butan bitaw na siya. Gwapa kisa. Nabutan kayo niya. Kapait lang kay magsuramig sa kagulingon ra. Mo gani nagyayaw ra siya sa Rosa. Dili. Murag ako. Nagyaw-yaw pud. Karosa. Murag ikaw. Tiro ka na siya. Kay doktor man na siya. Dalunon po na siya sa laing doktor. Ay pagsultian ay mura ba yung nakaasim pag umangkon? Oo din. So, pasalamat gani ka kay tumong tagbutan nga doktor. Mao jud na. Wala ingon bitaw ko butan siya nya, gwapa siya. Dali apan. So, ba niya. Mao ni makadayon sa kong anak puhon. Pilingon. Oh, lilingon bitaw. Hariyon sa ako doktor ay. Kay para di na magayo nga siya ra usa. Pagayo di ka ra usa. Dok, salamat ikaw dok ha kay nalawas akong anak dok ay di pa tungod mo dok bawlang. Unsa na gama sa akong anak dok ay. Wala problema na mo ma'am. Kami tanan doktor. Obligasyon dyan na mga ipaayo among mga pasyente. Di man gito kay namo kay ubang doktor dok nga wala kay kwarta dok di kalingion agi-agian ra ka. Pero ikaw imo jud ati man akong anak niya. Suswa pa jud ko nimo pabayra dok. Salamat jud kay Nakita dok ay. mo na ko ma'am kanang wala kay kwarta ba. Kaya naglisod pug kag palit og tambal. Naluoy mo ko nimo ma'am. Tanan ako pasyente ma'am ako mo tan-awon gid sila god. Nakakaon na ba sila? Ano na, timanon din naman kasi nga na sila ka swerte nga ako ilang na doktor. Inaani pa lang tanang doktor na nindot jud kay tanan. Laban lang ba? Laban sa nakaon ni mama nga ning kao pa bilog kagluso ni papa tanawa na trigger mong sakit sa kasing-kasing natukan magugkan unsa. Saan man si Papa Jirjir po ni daga din nun sa kuyaw niya. Unsa naman to? Dok! Tara pa lang malaksan, Dok! Ko! Tabang! Dok! Dok! Laban! Murag pobre og dato, murag pera dok ba? Ya dok, kanang dota man rin na si imuhang panig dok ba? Pwede pangayoon ako dok? Ah, kana? Ayaw lang ma'am oy kay kuan man gud na ma'am para sa doktor man gud ay para sa iro man gud na ma'am para sa mga iro lang ko ba. Irog, sa irog. Dok! Basus, Dok! Tabang, Dok! dok kanang. Dok, mahalok mo ko ana dok. Ay mura magkamatsyon nun dok. Dok, una ka sana dok. Dok, mura kamatsyon nun naman ay pasyente dok. Dok, salamat kay dok. Dok! Laban, uy! Ma'am! Ato na siya sa pahigdahan kay kabatinan na sila. Hindi sila siya ginawa. Dok! Kamu nga na, Dok, kuya! Naunsa ni siya? Kapit man na siya na ko, ikaw man na siya ka. Ikaw lang. Sa? Sayo. Disa. Sayo. Speechless ko, Disa, kay... Huwag ka kay Baw, nalimbat akong bulbul. Sayo. Hasta akong buhok sa ilong. Nanimbaot sa tungod bakit antika. Huwag ka kay Baw, unsa ko ka-surprise karon unsa ko ka-happy. Kay Baw, baka nadugay na kay tikang gipangita. Sayo, parehas na dyan ta sayo. Sukang nanawagtag ka sayo.
Pati na kong gula sa riyo. Anong karon ka maghanapakita? Doktor na day ka. Oh, ikaw, engineer na ka? Wala lagi. Kay kanang wala man ko kahuman god kay kanang nagproblema lagi kog maayo sa una. Mao bitong napil ka sa kong problema sa una. Nakabuhat ko atong nakasala ko nimo. Ako dak kung balikon pa lang gyud sa ang oras dili mahitabo nga kanang buhaton ako to nimo kay love jud kayo tika. Kay ba jud ka ana. Pero nga no, karon pa maghanapakita. Dugay na ti kagipangita sa riyo. Ako dugay na sa ko nangita nimo. Wala ko kay ba. Dugay, pero wala ko na pinagitan. Mao gani kay dito man ka sa US. Ay naghilak na anak. Dili ko gusto mahilak ka Jisa. Dili ko gusto nga mo gawas sa imong luha sa kasakit gusto ko mo. Gawas sa imong mangayo jud ko sorry. Kamina sa riyo. Dalawa ko ni magipaglaban. Mao gani na akong sayop sa una. Wati kay gipaglaban. Dako kay kung pagmahay oy sangko sa langit, lapas pa gani sa langit, lapos gani sa earth. Grabe sa riyo, naglagot sila sa riyo, naglagot sila sa riyo, naglagot sila sa riyo, naglagot. Isa, sorry kayo sa Isa, sorry kay sa naitabo ba. Ayun na, Kay ba ba ka hantod karon love bagid kay tika. Huwag lago na yung mga wala ko na magipangita. May pangita na gid ikaw nya naa naman ka sa USA nag-eskwela, ha? Ayaw na sa riyo. Ha? Kasi luwa ko sa Sa naitabo. balo, pagkasok ka nagbuwag tawon, ako nang itaglain. Parehas man ta, wala man sa ko nangitag lain tungod kay pangita tika. Ipamis na ko sa kong kagalingon nga kanang di ko mangitag lain basta dili tika makitaan hantod ko tigbak. Ayaw na sa riyo. Sakit kayo mo gibuhat. Sa luwa ko di sa tagay kog chance. Tagay kog chance nga Ikapila na sa riyo, ikapila na, ha? kaduha pa. Huwag na ito nakadugong mismo. Naano kay lain. Mo sa luwa ko, wala man na ako tuyo agyud. Naningkamot mo nga mahimong doktor. Mahal lang. Awa gani ko nimo kay ikaw doktor na ako. Wajud ko na kahuman sa akong eskwela tungod sa akong problema. Pero sa riyo, Andan to na ko. lahat gihapon kay titahan ko karon. Ay, sumisabog ka. Nya sama. Lab man sa tay ka hantod karon. Salamat ko na nagsakit ni imong inahan. Sorry. Tagay kog chance isa kay ipaglaban ti ka. Pwede pa man. Or Laba kayo siya sa riyo. isa. Ako musugod jud ko mawaan na ng tanan diha, mamatay ng tanan diha. Ikaw dili lang gimawa nako. I love you, Lisa. I love you. Ma. Dok, si mama tayo, Dok, oy. Si mama. Isa mina, Dok. Wala rin naman na siya kaginawa. Dok. Jisa, dili man diha mulugsot ng igit diri man. Dudugan. Pasensya kayo, nakakita ko nimo naratol magud ko sa riyo. Kailangan sa riyo. Basta rin nagkaroon na. Sa imong office. Wala ko kay ba. Dugay, pero wala ko na pinagitan. O gani kay dito man ka sa US. Ay naghilak na anak ko. Ay, sumisabog ka. Nya sama. Lab man sa tay ka hantod karon. Pasalamat ko nga nagsakit ni imong inahan. TV man ni sa Golgod. Ay, magatawa. Ako ko sa ati. Dili. Isa mina, Dok. Wala rin naman na siya kaginawa. Dili man na, Dok. Kapit. Dali.